higala namo alagad sa Ginoo taga Kulambugan, no, og naayang church dito sa Barangay Libertad, og usa ni siya ka minyo na usa ka anak, og nang ilang church dinha sa Libertad sa Berian, no, church, og si Pastor Danilo Pundok. Pero sa dili pa nato ihatag kay Pastor Danilo Pundok, Pastor Kanoy dunay pipila ka pagpasabot ka nato may tungod sa maayong panglawas. Ihatag nato ang panahon kang Pastor Kanoy. Okay, salamat kay Pastor John Kabuslay. So mga pagarya ka na mga maranaos sa punod ni Amad, may buntang diha kapatid, ang ato ang mga barangay captain sa nagkadaiyang barangay sa sakop sa Bacolod. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so sanglit na guys, man kita o espirituhanon nga kahimtang ug sa panlawas o physical nga kahimtang. Sumala sa itong Father of Medicine, let your medicine be your food and your food be your medicine. Okay? So, kung ikaw papilion asa kanining duha, mukaon haron mabuhi o nabuhi haron mukaon. So, alang sa mga tao nga nagpili nga mabuhi haron mukaon, dili sila careful sa ilang gikaon. Dili sila careful sa ilang gikaon. Labi na gid karon nga Christmas. Daghan kayo nga mga gitawag na tog pagkaon, mga lamiang pagkaon. Delicious food but not nutritious food. Okay? So ingat-ingat lang, no? Daghan kayo rong lechon, daghan kayo rong usa pa mga sweets. Daghan kayo. Pero inumdumi ra gininini. Kung ang inyong prinsipyo nabuhi aron mo kaon, mo nang mapasagad lagi tag kaon bisag wala gikinahanglan sa atong lawas. Pero katong nagpili nga na mukaon aron mabuhi, so careful siya sa gikaon. No? So according to the Father of Medicine, let your medicine be your food and your food be your medicine. So daghan kayo mga herbs diha sa ato ang palibot, gani kanang wild mustards, no? Kanang gitawag nila og Indian akalipa. Mga sagbot na nga dili kay kumon, wala mahibaw isa tao nga pinakadako di ay o pinagakikinahanglan. Taas kay na silang mga chlorophyll. Nga mooy mo hatag, mo boost sa ato ang mga glances sa lawas. Okay? So, kinahanglan gyud nga mailhan, masabtan nato. Mailhan na to, masabta na to. No, mabutangan na to o ginatawag na to o kaning niyang kani atong lawas ba ginatawag na to, kinahanglan na to nga ato agayon nga ampingan. O, kaya ang atong lawas gasa kana sa Dios. O gani musugot tag sa dili bisan pa unsaon po nato og amping, maabot ginato atong katapusan. Pero dinhi sa Biblia adunay mga tawo nga mabasa nato nga die in a good old age. Like for example, si Jacob, no? The father of Israel. Si Abraham, the father of faith. Naabot sila si Moses in a good old age na matay sila diha sa puno gayud. No? O buhong sa ilang pagkinabuhi nining kalibutan. Si Daniel, makita na to. Mabasa na to na si Daniel. Ang ilang gipangkaon, no? Mga herbs. So, kanang Indian ang kalipa, kanang wild mustards, nindot kay na siya nga kauno nimo, kanang insulin plant. Okay? So, kada buntag mo na akong ginashake. Mag-shake ko anong naang mga tanuma, o kada buntag sayo mo na among imnon. Indian akalipa, talbo sa kamuti, wild mustard, achaya, kalamunggay,
Oh. Vines, leaves. Kanang black mulberry. Dahon sa avocado gisik nang na. Butangan nimo og saging nga hinog kanang karnaba. And then mo na imna kada buntag tagsa ka baso kada buntag. Abi nung sultihan kanako mao kanay dako gud kaayo nga gikinahanglan nato. Likaya nato ng mga sweets nga pagkaon, lami ra ba ginang sweets no? Sige ginom ko. Uy. So busa hinumduman nato ni. Hinumduman ni let your medicine be your food and your food be your medicine. Okay? Mukaon ka aron mabuhi, dili ka nabuhi haron mukaon. Mo nay kalainan nga kung ka nabuhi ka aron mukaon, dili ka careful sa imong gikaon. Apan mong gikaon mukaon ko aron mabuhi, careful ka sa imong gikaon. Hinumduman na ginato na. So once again, may buntag ka na itong tanan. Let your medicine be your food and your food be your medicine. Daghang salamat o kaning inyong sulugon sa kanginan, Pastor Maximo Halalon Canoy Jr. Pasidaan ka ninyo. No? Ang mga herba nga naa sa atong panahon. Okay, so may buntag o God bless you all. Balik na ko nga to sa atong magwali. Akong ihatag kaninyo si Pastor Danilo Pondok sa Berean Baptist Berean Church sa Kulambugan nga may magdala karon sa mensahe sa pulong sa Dios nga mabasa diya sa inyong balang kasulatan og pag-andam kamog bulpin og papel aron ma-take note ninyo ang gikinahanglan gayud nga i-take note. Kaya subo na ko ang Biblia pulong sa Dios ug ang pulong sa Dios kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kanadto hingpit nga kagawasan. Ning buntag. Pastor Dali. Mayong buntag mga higala sa kahanginan o usa ka malipayong Pasko sa tanan. Kini nga higayon ako ning pahimuslan ang paghatag og mensahe may tungod sa Pasko. O atong pagtun-an karon mga higala kung unsa ang kahulugan sa Pasko atong hisgutan karon. Alang sa uban usa kini ka panahon sa party o mag decorate og mga Christmas lights sa ilahang mga balay o sa plaza. Panahon sa pag lingaw-lingaw. Apan mga higala, dili nato kalimtan ang tinuod nga kahulugan sa Pasko nga mao kini ang pagselebrar sa pagpakataw sa atong Ginoo ug manluluwas. Kung kita maghuna-huna sa Pasko, atong huna-hunaon nga ang Dios nagpadala sa iyang bugtong anak diari sa kalibutan aron si bisan kinsa nga mutuo kaniya dili malaglag kundili makabaton og kinabuhing dayon. Atong mabasa na sa Biblia sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16 ug sa Lucas kapitulo 2:11 nagkanayon ang pulong sa Ginoo. Ang anghel mingon, kay alang kaninyo nataw karong adlaw sa lungsod ni David ang manluluwas nga mao si Kristo, nga mao ang Ginoo. Gipadala mga kaigsuunan ang manluluwas, gipadalaan kitag manluluwas. Nang usahay manaygon kita o makadungog kita sa mga manaygon kay nataw na ang manunubo sa kalibutan. Pero mga higala, imo bang napamalandungan ang pulo nga manunubos? Nakapamalandong na ba ka ni ana? Nga ang Dios nagpadala og manluluwas. Yun na pa mga igsuon, mga higala, naunsa man dayta nganong gipadalaan mata sa Dios og manluluwas. Ang Biblia nagingon
ang tanan nakasala sa Roma 3:23, ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Nakasala kitang tanan. O mga igsuon, kitang tanan mga makasasala. O tingali mo ingon ka, maayo man kong tao. Wala man ko'y sala. Dili ko kriminal, wala ko na priso. O maghihatagon kaayo ko. Apan mga higala, una-una sa imong pagpanghatag. Tinuod ba ang imong motibo? Wala ba ka nakasala? Dili ba ka ang imong pagpanghatag? Usa lamang ka pagpanghinambog? O di ba ka, dili ka mamuyboy human sa imong pagpanghatag? O di ba ka wala ka kahuna-huna o dili maayo o wa ka nakatipig og sala sa imong kasing-kasing? Mga higala, ang kamatuoran, kitang tanan makasasala. O gani ang Biblia nagingon, si Jesus nagingon nga bisan naglantaw ka sa usa ka babaye og nagunahuna og dili maayo, nagharbor og lust o kaibog nga di maayo sa imong kasing-kasing, ang Biblia nagingon nga ikaw nakapanapaw na yung unana mga higala ka pinikito, ka istrikto ang atong Ginoo mahitungod sa sala. Mao nang kamatuoran, nag-ingon ang Bible sa James chapter 4 verse 17. Busa ngadto kaniya nga nasayod sa unsay maayong buhaton, unya wala niya buhata kini usa ka sasala kasala alang kaniya. Sala mga higala. Bisan naguna-una ka og maayong butang, amang hatag sila ko ani, pero wala ka nakapanghatag, wala nimo na buhat, napakyas nimo pagbuhat ang maayong butang, ang Bible nag-ingon nga kini usa ka kasalanan. Ang punto nato mga kaigsuonan nga kitang tanan makasasala. Kitang tanan makasasala. Bata man og tigulang, tambok man og niwang, relihiyoso ka man og dili, makasasala ka sa tubangan sa Dios. Kay mabasa nato sa Roma 3 versikulo 10, sumala sa nahisulat walay matarong, wala bisan usa mga higala. Oo, mauna mga higala nga kitang tanan makasala. Mao gipadalhan kita og manluluwas. Mao ang kamatuoran. Ingon ni Jesus, ang masakiton wala nagkinahanglan og doktor. Ang maayog lawas wala nagkinahanglan og doktor kundi ang masakiton ra. So busa kita gipadalhan man ta og manluluwas, nagpasabot nga nagmasakiton dayon ang atong kalag. O mo na mga igsuon nga kung dili nimo ang kunon nga ikaw makasala, gidinay nimo, musamot hinuon ang problema. Musamot ka kadakog makasala, kaingon diri sa unang Juan 1:8 nga kung kita mo ingon nga kita walay sala, atong giilad ang atong kaugalingon. Ug wala kanato ang kamatuoran. Ang Dios nagingon nga ikaw makasala. Dayon ikaw moingon wa kay sala, sa ato pa imong gihimo ang Dios nga bakakon. Mga na magisunan nga aron mapasaylo ang imo mga sala, mapasaylo imo ang kunon imong sala. Ug mao na ang kahulugan sa Pasko nga ang Dios mo pasaylo sa ato mga sala, kay gipadalhan kita og manluluwas. Sa ato pa maluwas kita. Oo mga higala, adunay kaluwasan. Tinuod na siya nga adunay sigurong kaluwasan kay humana si Kristo na tao. Kapinong kulang 2,000 ka tuig na ang milabay, dugay na tao nga atong manunubos, ug humana siya nagpakamatay sa krus aron bayaran ang atong mga sala. Muna mga igsuon, kung mga higala magsuon, kung maguna-una kita sa Pasko karong panahon na atong una-unahon nga adunay kaluwasan. Ang Dios nagpadala kanato og manluluwas. Una nga siguro kini nga kaluwasan nga gitanyag sa Dios alang kanato. Siguro nga kaluwasan mga higala.
mga igsoon. Muna kaluwasan, una na tong hinumduman. Ikaduha, mga pila na ko kami nung Talkstor. Sige. Ikaduha, kung maghuna-huna kita sa Pasko, mga igala, mga igsoon, Taman ka sa, atong una-unahon ang gasa. Gasa. taman O ka sa 50. regalo. Regalo, mga igsoon. Regalo mo na nga sa Pasko dunay exchanging gifts o manghatag kitag mga regalo o kita baka ang makadawat og regalo. Kay usa kini sa pagpahinumdum ko nato sa regalo sa Dios nga maong kaluwasan. Nga ang kaluwasan usa di ay ka regalo, mga igala, mga igsuunan. No, ang usa ka regalo atong hinumduman nga dili ka na paliton, dili ka na bayaran og kwarta. Dili ka na trabahoan. No, nabay ni hatag nimo regalo nga miingon nga bayri unya nang regalo ha kanang naay presyo dia. Bayri ko dayon o trabaho ina isa ka adlaw. Kay may kantidad na nga kung regalo nimo. Nabay nadunggan nimo na wala no, wala gyud. Kay ang usa ka regalo, mga igala, libre gyud na siya. No, klaro gyud, no, obvious nga libre nga dili pod patrabahoan. O maangkon ra na ang regalo kung imong dawaton. O kanang regalo dili nimo maangkon kung imong balibaran. Maura gyoy kontra anang regalo. Kung mobalibad ka, mobalibad. Muna mga igala nga kung dili dawaton nimo ang regalo sa Ginoo nga kaluwasan, di gyud ka makaangkon yana. Ang Biblia nagingon nga ang kaluwasan usa ka regalo, gasa ni sa Dios. Ingon diri kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo. O kini dili sa inyong kaugalingon, kini gasa sa Dios. Sa Efeso 2:9 nagingon na dili sa binuhatan aron walay bisan kinsa nga magpasigarbo. Dili kuno sa binuhatan sumala sa Biblia ang kaluwasan kay usa kini ka regalo, usa kini ka gasa sa Dios. Dili naka magtrabaho para niini ang imo lang buhaton, imo kining dawaton. Wala na laing buhaton, dawaton ang kaluwasan. Nang kaluwasan aron imo kining maangkon karon, kinahanglan nga imo kining dawaton. O mga alam mo na, dawata ang kaluwasan. Ingon nga libre nga regalo alang kanimo karon. Ang Biblia nagingon sa Roma 6:23, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus. Anaa kang Kristo ang kaluwasan, mga igala. Wala sa relihiyon, wala sa imong kaugalingon. Anaa lamang kang Kristo, kang Jesus Christ. Kung imo kining maangkon ang kaluwasan nga gitanyag sa Dios, kung imong dawaton si Kristo. O mga igala, imong dawaton si Kristo, isip imong manluluwas. Mao kini ang kamatuoran. Dawata si Kristo. Uban sa mahinulsulon nga kasing-kasing kay nagkanayon ang Biblia, gawas kung kamo maghinulsol, mga laglag, usab kamo sa ingon. O kani ang paghinulsol dili gina mabulag sa pagdawat o pagtuo kang Kristo. Nga ikaw moingon nga ako nang talikdan ang akong mga kasalanan, akong biyaan ang akong kasalanan.
Ug ato nang gihisgutan kanina sa unang punto na to nga kita ang makasala. Importante na nga kita moangkon nga kita makasala ug atong biyaan ang atong mga kasalanan. Ug atong ibutang ang atong pagsalig ngadto kaniya, ngadto kang Kristo ingon nga atong bugtong ug personal nga manluluwas. Kansang ngalan kita maluwas ug wala nay lain pa. Wa nay lain ngalan diri sa kalibutan nga gihatag sa Dios nga kita maluwas. Wa nay laing ngalan atong sangpiton. Kung ikaw mutuo kaniya sa kinasing-kasing, sigurado, mga igala, sigurado nga maangkon nimo ang kaluwasan. Kay nagingon ang Bible sa Roma kapitulo 10 bersikulo 9 ug 10, ay kung pinaagi sa imong baba, imong isugid nga si Jesus mao ang Ginoo ug ang Dios nagbanhaw kaniya gikan sa mga patay, nan maluwas ka. Wala nagingon diya nga basin, maluwas ka. Kundi maluwas ka. Ang atong gisgutan diri nga kaluwasan mga higala, siguro nga kaluwasan. Dili unya na ni kamatay nato aya may bawan karon mintras buhi pa ka, karon mintras nagpitik pa ang imong kasing-kasing, karon nimo maangkunan kining kaluwasan nga gisgutan sa Dios. Karon kinahanglan ang imong desisyon kung imo bang dawaton ang kaluwasan nga gitanyag sa Dios o imo bang isalikway. Mga higala, importante kay ang imong desisyon karon kay mao ni ang magdeterminar sa imong destinasyon kung asa ka padulong. Ang Bible nagingon nga dunay impierno. Dunay lugar nga impierno gitawag nga linaw nga kalayo, ikaduhang kamatayon. Ug mao nay destinasyon sa mga tao nga makasasala. Makasasala nga mibalibad sa kaluwasan. Kung ang kaluwasan nimong balibaran, wala gi mahimo ang ginawa na. Kitang tanan diri sa kalibutan gihatagan ta katungod sa pagpili. Kung imong pilion karon ang pagbalibad sa kaluwasan, wa na mahimo ang Ginoo. Ang imong destinasyon linaw nga kalayo, impierno. Sa Pinadayag 21 bersikulo 8, iingon dito, ang mga kawatan dili matinuohon, magsimbag Dios, mga salamangkiro, nga sa Greek pa na pharmakia, witchcraft, pil siguro dia ang drugs, pharmakia man. Papan na dia ang tanang bakakon, ang ilang bahin, mao ang linaw nga nagdilaab, kalayo o gasupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. So dunay impierno mga higala. Tinuod kini nga lugar. Sa mutuo kag sa dili mausab kining kamatuoran. Tinuod kining lugar. Nagpahingon ta dito tungod kay mao na itong kahimtang. Naluoy ang Dios nato sa atong kahimtang, mao na gipadalhan kita og manluluwas. Ang Dios nga tuwa sa langit nag-enjoy sa iyang glory, sa iyang himaya didto. Saka nindot sa lugar, minaog diri sa kalibutan. Nagtakuban sa usa ka ulipon, natawo sa usa ka pobre nga pamilya. Niagi ni Maria. Ug dito lamang sa ordinaryo nga payag sa Bethlehem, sa puy-anan sa mga kabayo o sa mga hayop, giantos niyang tanan nga kalisod para lang ikaw ug ako mga higala mga igsoon makaangkon ini nga regalo nga kaluwasan. Right. Kinabuhing walay katapusan. Pero mo na mga higala, unsa man ang imong desisyon karon? Unsa? Kita magahimo og invitasyon karon. Invitasyon na ikaw mohimo sa maong desisyon. Siguro akong hiyon si Pastor Max Kanoy sa pag himo sa invitasyon alang kanimo karon kung mohimo ka. Okay, nadungog na to. Salamat kay Pastor Pundok. Ang ato ang pag-invitar, dili mao nga imbitaron ka namo nga madto ka sa Fundamental Baptist Church sa ilang Pastor John Kabuslay. Dili po ka po imbitaron na mo sa ilang Pastor
Danilo Pundok sa Berian. Di po ka nako imbitaron di sa First Baptist Church Bacolod. Imbitahon ka nako nga sama kang Pastor Kabuslay, Pastor Pundok, nga sa dihang gi-invite niya o gi-invite siya may tungod sa pagsabot sa pulong sa Dios nga gitanyag ang kaluwasan nga diha lamang kang Kristo Jesus na batunan. So imbitahon ka nako diha sa grasya sa Dios. Sama sa among pagpakadawat sa grasya o tungod sa grasya kami naluwas pinagi sa pagtuo dili ka ni imong buhat, gasa ka ni sa Dios. Aron dili kami makapanghinambog na ini. So diha imbitaron ka nako niini nga grasya diha kang Kristo Jesus. Hinumdumi nga ikaw usa ka makasasala. O kay kita makasasala man, nagkinahanglan kita nga mubayad sa atong mga sala. Ug walay laing nagbayad sa atong mga sala. Si Ginoong Hesukristo, siya, but God commanded His love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Nagpakamatay si Ginoong Hesukristo tungod ug alang kanimo kanako kanatong tanan nga makasasala. Now kung ikaw musanong niini nga imbitasyon, ingon ang Biblia, og dito sa Bethlehem, Juda, mataw ang usa ka batang lalaki diha sa ulay nga babae nga si Birhen Maria. Og hinganlan siya Jesus, kay luwason niya ang iyang mga katawhan gikan sa ilang mga sala. Inumdumihan nato niya, iyang mga katawhan ang pangutana karon kanusa ka nahimong katawhan sa Dios. Nahimo kong katawhan ni Ginoong Hesukristo October 15, 1992 at the age of 27 years old. Gidawat nako sa dang gi-invite ko nga dawaton nako ang grasya sa Dios nga kinabuhing walay katapusan. Akong grab ang opportunity ug gidawat ako si Jesus Christ sulod sa akong kasing-kasing. Gituhan ako siya nga akong Ginoo, manluluwas ug hari sa akong kinabuhi. Busa karon nga invitasyon dasig ko ikaw nga mosanong niini nga invitasyon. Hinumdumi nga kitang tanan makasasala o nagkinahanglan kitag manluluwas. O kung ikaw gusto nga mudawat na ini, hinumdumi ni sabat ni ini nga mga pagampo. Una, tuuhan nimo nga kita makasasala, ikaw makasasala, o bangay ikaw pasaylo sa imong mga sala. Ayaw isugid sa pastor, sa pari, kay parihat ang makasasala. Pero ang nakalain lang nimo og nako kay ako makasasala nga gikaluy-an sa Dios o gigrasyahan sa Dios. So inano yun mo angkon kita nga kita makasasala, dayon hinusulan nato atong mga sala. Dayon ikaduha dapito nato si Ginoong Hesukristo, imbitaron nato si Jesus Christ nga mooy maghari sa atong kinabuhi, maghari sa atong tibuok nga pagkatao og ilho nato siya nga siya atong Ginoo, manluluwas og hari sa atong kinabuhi. Sama niini ako magampo, Ginoong Dios, gila nako nga ako sa makasasala og nagahangyo sa imong mahigugmaong kalulot nga imong ginabag-o sa matag adlaw. Pasayloa ako sa akong mga sala og ako kang imbitaron sulod sa akong kasing-kasing nga ikaw ang maghari niini. Og tuuhan ka nako nga ikaw ang akong Ginoo, manluluwas ug hari sa akong kinabuhi. Sulod sa akong kasing-kasing, ikaw ang magdominar niini aron sa imong pagbalik diri sa kalibutan. Makaingon ako nga usa ka makasasala nga imong gikaluy-an, a sinner saved by grace. Salamat Ginoo sa kaluwasan nga akong naangkon nga diha lamang kang Kristo Jesus. Isulat ang akong ngalan diha sa libro sa kinabuhi, dili pinaagi sa dagang ug tinta, kundi pinaagi sa imong dugo nga giula didto ibabaw sa cross. Og makabaton ako og hingpit nga kagawasan gikan sa gahom sa sala. Og makaingon ako nga usa ka makasasala nga imong gimatarong. Og tuuhan ako nga ako makasasala imong gibalaan aron mahimong igsuon
sa imong bugtong anak nga si Kristo Jesus. Salamat o Dios sa kaluwasan nga akong naangkon karon ning tagna sa kabuntagon. Sa ngalan ni Jesus Christ ug silyuhan kini sa balang Espiritu Santo. Amen. So sa dihang imong gidawat si Jesus Christ, no, imong gidawat si Jesus Christ, tinumdumay ni nga mao kani ang mahitabo nimo. Unsa ang pipila ka mga panalangin nga moabot sa tao nga nakabaton sa kaluwasan diha kang Kristo? Una, hinumduman nimo niya. Ang tao nga midawat kang Kristo Jesus gihimo nang matarong, gihimong mga anak sa Dios ug gimatarong ka sa amahan. Ingon ang Juan kapitulo 1:12, hinuon may midawat ug mituo kaniya, busa gihatagan sila katungod nga ikaw nahimunang anak sa Dios. Okay? Ikaduha, nga imong mabatunan, sila nakabaton og bag-ong kinaiya. No, ang daan miagi na ug tan-awa nagabot ang bago. Di na nato mabasa sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Okay? Kay si bisan kinsa nga naiusa kang Kristo bag-o nang binuhat, ang daan miagi na ug tan-awa nagabot ang bago. Mao nay timailhan. No, mao nay mga panalangin nga imong nadawat sa di imong gidawat si Jesus Christ nga imong Ginoong personal nga maluluwas. Dili ako ang nagsulti ang Biblia. Kana kung tinuod nimong gidawat si Jesus Christ nga imong Ginoong personal nga maluluwas. Ikatulo, mabatunan sa usa ka tawo ang iyang kalipay sa pagpakigdait diha sa ilang mga kasing-kasing, bisan pa sa mga kasamok, sa ilang mga kasinatian sa gawas. Makasiguro kita. Juan 14:27, ang kalinaw gibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kalinaw nga dili ingon sa gihatag sa kalibutan. Ayaw kamo kabalaka ug ayaw kahadlo. Juan 14:27. Mao kanang mga butanga nga mabatunan nimo kung ikaw midawat o mituo kang Jesus Christ nga imong Ginoong personal nga maluwas. Ikaw pat, ang Espiritu Santo diha sa ilang kasing-kasing magapuyo. O, di ba? Nga mubantay aron sila dili mawala kundili makabaton sa kinabuhing dayon. Now tanawa ra gud ang 1 John chapter 5 verse 13. Ingon ang pulong sa Dios, gisulatan ko kamo nini kamong tanan nga nagatuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios, aron kamo masayod nga kamo nakabatunan niya ng kinabuhing walay katapusan. Mao kanay pinakadako nga gasa sa Pasko. Mao kana higala igsuon kung nakadawat magkakaroon ning Paskuha og regalo nga hammer, o nakadawat man kanining Paskuha karon nga nakadawat ka regalo nga bulldozer, millions na higala. Pero sultian ka nako, moabot ang panahon maguba ra na. Oh, moabot ang panahon nga ichap-chap na lang na imong ibaligya. Pero kung ang kaluwasan nga imong dawaton, imong tuuhan nga gitanyag karon sa atong magwawalay ni si Pastor Pundok, hinumdumi ni nga musangtop kani sa kinabuhing walay katapusan. I will tell you frankly, if heaven is not real and hell is not real, I will not preach the gospel of the Lord Jesus Christ. Dili na mo iwali ang ebanghelyo ni Kristo kung dili pa tinuod ang langit, dili pa tinuod ang impierno. Mo na nga mga Kristohanon, mga tinuod nga mga nakabaton sa kaluwasan nga diha lamang kang Kristo Jesus mabatonan, hinumduman nato kanunay og pamalandong nga nato ang atong kinabuhi. Kung moabot na ang imong katapusan, nakasiguro ba kayo diha sa imong gilingkuran o unsang maimong gipangbuhat karon? Nakasiguro ba ikaw nga langit imong padulngan? Na ubang mga tao maingon din nga, ato man kag langit. Higala igsuon, pagbugal-bugalag isa kalderong bahaw, ayaw lag bugal-bugali ang pulong sa Dios. Kay kung bugal-bugalan nimo ang pulong sa Dios, hinumdo mo'y gini nga didto sa impierno magsyagit ka adlaw o gabi, hangtod sa walay katapusan. Hinumdumi gisulat ka na sa Luke chapter 16 verse 19 hangtod sa unahan, ang taong dato nangandoin taon sa isa lang katulo nga tubig nga mabutang sa iyang tudlo nila sa ruog, ipabugnaw ngadto siya ang abil kay naa siya sa dapit sa kasakitan.
Hinumduman na ito na. Hinumdumin ni ang Biblia. Ingon ang Biblia, mahanaw man ang langit ug ang yuta apan ang pulong sa Dios dili gayod mahanaw. Walay pagkahanaw sa pulong sa Dios. Kung mayong ka bright pa ka sa Dios, bright pa ko sa Dios. Ikaw ang pinakabugo nga tao sa tibuok kalibutan. Ano is the goodness? Mayong ka bright pa ka sa Dios? Kung mayong ka bright ka sa Dios, wala ka nakabuhat o bisan pag-usa ka klase nga sagbot. Nga gani tunub-tunuban lamang sa mga katawhan. Pero ang gamay kayong sagbot, giatiman ka na sa Dios. Gihatagan ka na og bili sa Dios aron mahimo nimong pamalandungan ug hinuktukan. Ang sagbot nga imo lang gitunob-tunuban. Apan higala igsuon, kung imong gidawat ang kaluwasan, diha sulod sa imong kasing-kasing, imong gituuhan, ug imong gipamalandungan nga ikaw wala gyud mahimo kung wala ang Dios. Bulahan ikaw nga nakabaton sa Dios ni Jacob. Og diha lamang ikaw nagasalig kaniya. Bulahan ang tao. Hinumduman nato ni bisan gani sa Salmo kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 6. Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinner, nor sitteth in the seat of scornful, but his delight is in the law of the Lord. Okay? Ang iyang kalipay diha sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Nahinumduman nimo na. Ingon si Joshua in the book of Joshua 24:15. 15:24, amen. But as for me and my house, we will serve the Lord. Higala igsoon ko di sa Ginoo. Ikaw ba nining Pasko nadawat na nimo ang kaluwasan nga diha lamang kang Kristo Jesus mapatunan. So kung wala pa kadtong among pag-imbitar, kadtong giingon ni magwawali Pastor Pundok nga kung nadawat nimo, kung imong gituhan diha sa lusod mong kasing-kasing, ingon ang pulong sa Dios, faith cometh by hearing and hearing by the word of God.